Gas. Ang hila sila, pa sini. Di ang kuan na ni. Ang mga kuan na ni. Gahan ni. Hasa naman dai. Ang kabel. Kabir. Di natin. Kabir boss. Ay, gusto ka ha? Buang mo. Mo ni nga balay manager tong imbarguhono na nga motor manager ba? Mao ni lang balay manager. Gahay kay dinhi padala ang motor bisag batal na kay siya. Anong gahay man? Anong dili man na yata ang motor? Amot gani no, dagan kig pasangil. Ako istorya na be. Sige manager. Drive. Kay ato na to. Mabaktas ra manager. Ah, babaktas ra dai. Tara. Mabaktas, Roy. Abi na sa kalay ah. Asa man ang motor natong ibargonan ni? Kato? Hindi na mao manager. Sa day. Kani manager oh. Sus kani. Di pangkuhaan naman nagpisa ni. O gani manager no. Pero ang sulod ani manager. Oh. Murag pa ni labdan manager, pitch bike ang sulod ani. Nya ang kaning bangko ani gikan panig bandawi foam. Oh, tanggal-tanggal na pag yun. Sige na. Tawagin ang tagiyan ni be. Tagiya. Ayo. Boss. Oy, boss. Alin ang sagot boss? Patay kinsa kani mga tuhan na bay? Mao man ang kolektor sa kong motor na isa. Nga kanang iyang isang kauban kinsa kana? Garingkot-ringkot man nga wa man gaulan. Oy, sa ato boss. Ay, sir. Tumo man sir. Oh. Sa toyo ni sir. Ganong dili man na ipabargo sa akong kolektor nga nahimo naman nagkalansay ni. Pinuang bago pag nasa kuha sa kasimana pag nasa kuha na embargo no dayon ninyo. Dini padala boss nga nibatal naman siya. Di manggod kay batal na manggod ka duha kadlaw. Pinuang man ninyo ha oy. Di kay lang na naman ni kuha ni. Waon jud ni boss, kinuha Wa ka. kadlaw nga kuan. Kinuha ka daw ka. Kuan yun ang motor. Say gusto mo. Ay, kuha ninyo ka. Kuha ninyo. Di ko na. Suko man sa manager nga ang uban gani nga isa ka adlaw imbarguhon maginato no. Iya do ka adlaw na. Mo ganay no. Tawagan na to ni. Dayon ay ko. Iya ang kuan, ang katong pagkaping helmet. Boss, Kuha ano to be? ang pagkaping Sabi helmet. kuan pag ninyo yung helmet gid eh. Oh. Tanan. Bargo gani tanan. Man uy ayo eh. Naman guni sig mirror no manager no. Oh, gani na nag tumira na. Tumira na ni. Kasi mirror po dai. Minor? Oh! Isa ra ba na? Ang palit na ko, isa ra ni. Dami mo. Nakatungkor na diha. Guru ni ba? Buak. Okay, discuss. Ang hila sila, pa sini. Di ang kuha na ni. Ang mga kuha na ni. Gahan ni. Hasa naman dai. Ang kabel. Kabir. Di na kay kabir boss. Ay, gusto ka ha? Buang mo. Buang mo kalansay ni pagpalit na ko ani motora niya. Pangitaan ko niyo kabir. Oh, saban. Ang katong motor ba? Nabilin. Ihatag lang to siya oy. Dili ba? Katong motor na to ba? O katong motor na to ba? O. Ihatag lang po na apel siya oy. Basta importante nakakuha ang sabira no helmet ba. Wala pa nabili ng ringkot. Ano man?